Panindog kita sa dili pampulo sa Dios o ang Biblia sa Colosas Kapitulo 3 versikulo 2 nagaingon, set your affections, set your mind, hallelujah, on things that are above. Ipahiluna ang inyong hunahuna. Unya, ang laing term gigamit sa Biblia is affections, which means ang inyong attachment, your tender feelings, ang inyong attachment, ang inyong pagbati, hallelujah, huna-huna sa mga butang nga naa sa itaas, on the things that are above, not on the things that are upon the earth. Dili sa mga butang issue sa kalibutan karon. Labi na sa atong panahon nga kusog ang hungihong mahitungod sa politikanhong issue. Ingon sa Biblia, ayaw na mao'y ibutang ingon nga attachment sa imong feeling o sa imong hunahuna. But instead, ang Biblia nagdasig kanato nga atong ipahiluna ang atong pagbati, ang atong affection, hallelujah, ang atong tender feeling on the things in heaven. Diin anaa ang Diyos nagalingkod sa iyang trono, anaa ang panalangin nga giandam alang kanato, panalangin sa Espiritu. Mga karong kabuntagon akong giauhag kita, hallelujah, saluro nato ang panalangin sa Ginoo. Nag-andam siya og daghang mga butang sa atong kinabuhi, matagtigom nato. Mauni ang appointed time sa Dios alang kanato. Dunay pinasahi nga panahon nga ang Ginoo nagapahiluna og nagaandam og mga maayong butang alang sa iyang makatawhan. Og kini iyang ipahiluna sa panahon sa atong panaghiusa sama niini. Mga baliko nako, andama ang imong kasing-kasing, andama ang imong panudlanan, kaya ang Diyos buot mo panalangin kanimo sa Espiritu. Hallelujah. Amahan nga Diyos, ania kami sa tubangan sa trono sa imong grasya. Mapainobsanon kami, Ginoo nga nag-ila nga sa among kaugalingon wala kami arang mahimo. Sa kinabuhi o Diyos na kinahanglan kami kanimo. Salamat Lord nga bisan kung kami nagpahimulo sa kinabuhi, nevertheless, ingon sa Bible, it is not I, it is not we, hallelujah. Dili kita, mga kaigsuunan, kung dili si Kristo nga ania kanato, hallelujah. Mao kini Ginoo ang among prayer ni ining ka buntagon. Hatagi kami sa dako Ginoo nga kahibalog kaalam aron nga magiyahan kami sa among Kristohanon nga kinabuhi. Sa katapusang mga adlaw nasayod ang yawa sa iyahang destiny, sa iyahang padulngan. Nasayod ang yawa nga siya padulong sa kalayo sa impyerno. Nasayod ang yawa sa hukom nga nagpaabot alang kaniya. Mao nga nagtinguha siya nga iyang maguyod ang tanang katawhan uban kaniya ngadto sa kalaglagan. Lakip na ang simbahan, lakip na ang mga katawhan sa Dios. Apan Ginoo ang imong pulong maoy magalig-on kanamo. Ang imong pulong maoy magahatod kanamo diha o Dios sa pagbarog nga malig-on bisan pa sa kaugdahan sa yawa bato kanamo. Salamat Ginoo nga hatagan mo kami sa dakong kauhaw sa imong mga pulong nining katapusang mga adlaw. Walay lain Ginoo nga among mahawiran aron kami dili maanod sa bulog sa kaaway kung dili ang imong mga pulong lamang. Tuguti Ginoo nga mahigugma kami sa imong pulong. Tuguti Ginoo nga kanunay kaming gutom ug uhaw sa imong mga pulong. Tuguti kami Ginoo nga kanunay magtuaw ang among makalag sa among espirituhanong pagkaon nga mao ang imong mga pulong. Salamat Ginoo nining kabuntagon. Panalangini ang imong ulipon magdumala sa imong pulong
lakip na ang kagahom sa imong mga pulong nga mudangat sa kasing-kasing sa imong mga katawhan karon sa ngalan ni Kristo Jesus. Tanan ta mag-ingon, amen o amen. Pagpakan daw natong Ginoo, mga kaigsuonan. Praise the Lord. Mayong buntag sa tanan o nalipay ko nga niya ka niining kabuntagon sa balay sa Dios. Amen. Fellowship kini panaghiusa, una sa tanan atong panaghiusa sa Dios, ikaduha panaghiusa sa tali sa atong makaigsuonan diha sa Ginoo. Lipay ta nga nakita ay tanaw ug naw nga walay kabilingan sa kinabuhi, uban sa panalangin sa Dios, praise the Lord. Walay usa dinhi nga ato nadunggan nga naa sa ospital naghigda sa balatian apan ni ata maigsoon uban sa atong kapiskay sa lawas ug kalipay sa atong kaluwasan. Inang imong tapad nalipay ko nga niya ka. Praise God. Hallelujah. Kuano, bali mubo lang kaayo ang time sa atong fellowship. Mo nang usahay doon natin mga WM's fellowship, doon natin MM fellowship, nga magkagahintag daghang panahon sa atong panaghiusa, pakighinabi, sandurot sa usag-usa. Kaya dinhi sa simbahan, murag gutlo lang, segundo, minuto lang, nga kita makasandurot sa usag-usa, makapungutana sa kahimtang sa usag-usa. Mao nga tugutan ta sa Ginoo nga dunay atong panaghiusa sa departamento, sa mga kalalakinan, kababayan-an, mga batan-on o sa tanan sa simbahan. Nang hinaot ko nga atong himuon kini nga bililhong panahon, fellowship, dunay atong MM fellowship karong umalabot gapit sa 30, no? Hinaot ko nga kitang tanan makalalakinan muuban gayod ni ining panagtigom kay mao lang kini ang bugtong panahon nga doon natay fellowship nga pagahimuon. Taas-taas nga panahon sa pakigsandurot uban sa makalalakinan dili lamang sa atong simbahan na sa makalalakinan ubang makasimbahanan. Dalay ko ng ngalan sa Ginoo. Karong buntag maigsuon, maghisgot ta mahitungod sa destiny, sa ato maigsuon nga predestined portion o predestined state of life. Kanabang ato maigsuong padulngan, ato maigsuong adtuan sa kinabuhi, destiny. In taking our destiny, maigsuon na kinahanglan nga kita mo take og risk, meaning usahay dunay possibility of loss. Doon na maigsoon kahigayunan nga kinahanglan atong bayran maigsoon aron mo abuta sa atong destiny. Diha ko ang pulong destination, alright? Ang atong abtan, ang atong padulngan. Kada usa ka nato dunay atong destiny. Amen. Dunay destiny, predestined dapat state of life nga ang Ginoo maigsuon nagplastar sa atong kinabuhi. Praise God. Salamat sa Ginoo nga sa kaluwasan ni ining kabuntagon gipredestined sa Dios ang atong kaluwasan maigsoon pinaagi sa iyang grasya. Atong palakpakan daw ang Ginoo. Praise God. Usay mo ingon ta nga unfair ang Ginoo. Kaya nga uban wa niya hatagi kahigayunan nga maluwas. Dili nato i-question maigsuon ang predestination, state of predestination maigsuon sa kaluwasan sa tao. Hinunoa angay tang magpasalamat nga kita nakabati sa pulong sa Ginoo, nakatuo maigsuon sa maayong balita, nakaangkol kita sa kaluwasan. Ingon sa Bible maigsuon, faith comes by hearing and hearing the word of God. Hallelujah. Sa pagkadungog nato sa pulong sa Ginoo, gituuhan nato ang pulong sa Dios ug ang atong pagtuo nagresulta og kaluwasan. Mao na giingon sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 na pinaagi sa grasya sa Dios tungod sa atong pagtuo kita nangaluwas gisabwag sa Dios ang iyang grasya sa tanang mga tao. Amen. Hallelujah. John 3:16, for God so loved the world. Sa ato pang scope sa Ginoo maigsuon sa iyang grasya, dili sa pipila lang ka mga tao. Dili sa pipila lang ka mga sekta o pipila lang ka mga denominasyon o pagtuo.
apan gisabwag sa Dios ang iyang grasya sa kaluwasan sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Hallelujah. Matod sa Biblia, for God so loved the world, tibuok kalibutan. Apan salamat sa Dios, nga karong buntag maigsoon, wa nimo usik-usiki ang grasya, ang pulong sa Dios. Praise God. Atong gidawat ang pulong sa Ginoo, nadunggan nato ang pulong sa Dios, gibutang nato sa atong kasing-kasing ang pulong sa Dios, o kining pulong sa Dios nga atong giangkon sa atong kasing-kasing nagresulta og kaluwasan sa atong makalag. Praise God. And so, dunay destiny ang Dios alang sa usa ka nato. Kada usa ka nato dinhi karong buntag maigsoon, ang atong kaluwasan mao ang ultimate destiny sa Dios kanato. Ang langit maigsoon nga atong gidahom, ang langit nga ato maigsoong gilauman sa kinabuhi, mao kini ang ultimate destiny. Mao ni maigsoon ang ultimatum nga padulngan nga atong gitinguha nga maangkon sa atong kinabuhi. Matud pa sa Bible, what shall it profit a man if he gain the whole world? Ang destiny sa ubang mga tao maigsoon mao nga sila makapuyo og dagkong balay. Ang ila maigsoong destiny sa uban nga sila maigsoon makaangkon og maayong sakyanan, nga sila maigsoon makapangasawag gwapang babay, nga sila maigsoon mahimong dungganan sa katilingban. Panalang kanato maigsoon ang atong destiny matud sa Biblia mao gayud ang giharian nga gisaad o giandam sa Dios alang sa ato makinabuhi. Ato dang palakpakan pasalamatan ang Dios. Let not your heart be troubled. Believe in God. Believe also in me. In my Father's house are many, many mansions. Father's house. Mao na ang atong ultimate destiny. Pero dinhi pa maigsuon sa kalibutan, ang Dios maghatag maigsuon og trial o iyang i-try ang atong destiny, ang atong journey towards sa atong destiny. Dunay daghan maigsuon nga mga obstacles, dunay daghang testing sa Dios sa atong destiny maigsuon sa kinabuhi. Praise God. Dunay dagkong butang nga di kita ipahiluna sa Dios sa atong ugma, sa atong ultimate destiny, pero ang Ginoo maigsuon magsulay kanato sa atong destiny. Praise God. And so dinhi sa Book of Acts, nasayod ta maigsuon nga ang gahom sa Espiritu Santo before anything else nga ilang mahimo maigsuon para sa simbahan, nagkinahanglan sila sa gahom sa Espiritu Santo. Dunay power, indwelling power sa Holy Spirit maigsuon sa bag-ong na tukod nga simbahan sa Jerusalem. Nagkinahanglan sila sa Espiritu Santo for power. Kung walay gahom maigsuon, ang simbahan maluya. Ang simbahan maigsuon dili madaugon. Ang simbahan maigsuon dili mapursu maigsuon, mulahutay. Dili mulahutay ang simbahan kung wala ang Espiritu Santo. Amen ba? Ang Espiritu Santo mao'y naghatag og gahom sa paglahutay sa simbahan in spite maigsuon sa mga persecution, in spite sa mga pagsulay nga giatubang sa simbahan. It was the power of the Holy Ghost, Holy Spirit, nga mao'y nagpush kanila maigsuon hangtod nga sila nagbadaugon diha sa Ginoo. Ang Espiritu Santo mo'y naghatag kanila maigsuon o gahom aron sila magsulti sa kamatuuran with power, with boldness. Hallelujah. Naa sila sa taliwala maigsuon sa pagsulay. Ang uban kanila gipangpatay. Ang mga apostoles sa atong Ginoong Kristo nahiagom sila ngilngig nga kamatayon. Si Apostol Pablo maigsuon gituwad siya, gibutang sa krus, gituwad ug unya giunlod ang iyang lawas maigsuon sa nagbukal nga oil.
ang ilang kamatayon, ang uban gipanglungguan sa liog, ang uban gipakaon maigsuon sa babangis nga mga hayop, ang ilang lawas mao kini maigsuon ang nahitabo kanila. Tungod kay sila maigsuon nagsulti sa pulong sa kamatuoran with boldness. Hallelujah. Wa nila maigsuon sambugi, wa nila gimixed ang pulong sa Ginoo maigsuon, kung dili ang pure word of God. Mao ang hinungdan nganong nasamad ang kasing-kasing maigsuon sa mga Romanhon, nganong nasamad maigsuon ang kasing-kasing sa mga authority nga tungod ni ana gihatod sila ngadto sa ilang kamatayon. Praise God. Munang usahay ingon sa Bible, ang mga tao masilag kaninyo. Ang mga tao muhatod kaninyo ngadto sa persecution, sa kasakitan, tungod sa pagsulti ninyo sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Dili ang kalibutan gusto maminaw sa kamatuoran. Gusto ang kalibutan maminaw sa bakak. Amen ba? Ni anak ta karon maigsuon sa panahon nga ang bakak nahimo nang nagprevail maigsuon sa hunahunag kasing-kasing sa mga tao. Kumusulti kag kamatuoran, dili mamati ang mga tao. Ilang ikiling ang ilang maigsuong mga dalunggan, ilang maigsuong isalikway ang kamatuoran. Pero kung magsulti kag bakak maigsuon, ang mga tao mudagan, ang mga tao magtapok, ang mga tao mamati maigsuon. Pasama karon sa daghang mga rallies nga gihimo maigsuon, tagpila ka 100,000 nga magtigo maigsuon sa mga political rallies aron lang mamati sa mga bakak maigsuon, sa mga kandidato nga nagsulti sa entablado. Pero kung dunay magsulti kamatuoran sa pulong sa Dios, kung dunay krusada maigsuong himuon, tingali sa boulevard, tingali maigsuon sa mga dapit, nga dunay pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, makita nato maigsuon tiliad pipila lamang ka mga tao interesado mamati sa kamatuoran. Pasalamat karong buntag niya ka, kay mahigugmaon ka sa kamatuoran, mahigugmaon ka sa tinuod sa pulong sa Dios. Pagpaka natong Ginoo maigsuon. Hallelujah. All right. And so ang mensahe ni Esteban maigsuon before his death. Si Esteban usa sa mga tinun-an sa atong Ginoo Kristo na nahiagom siya kamatayon, ngilngig ang kamatayon, tungod kay gibato siya maigsuon. Gihatod siya sa kamatayon pinaagi sa pagbato. Dili sayon maigsuon. Dili napulo ka bato. Dili 50 ka bato. Dili tingali usa ka gatos ka bato ang miigo kaniya hangtod na bugtuan siya sa iyang kinabuhi. Ingon ana ang kamatayon o ang martir nga kamatayon ni Esteban maigsoon, tungod sa iyang pagsaysay, tungod sa iyang pagmantala sa pulong sa Dios ilalom sa gahom sa Espiritu Santo. Hallelujah. O niya maigsoon iyang wali before maigsoon sa iyang kamatayon, before he was stoned to death. Kini ang iyang mensahe maigsoon. Genesis chapter 12 verses 1. Iyang gisulti kini maigsoon. The Lord had said to Abraham, "Go from your country, your people, and your father's household to the land I will show you." Mao ning iyang mensahe. Nagsulti siya mahitungod kang Abraham, nagsulti siya mahitungod kang Moses, nagwali siya mahitungod kang Isaac, nagwali siya mahitungod maigsuon sa mga tao sa Dios sa daang tugon. Hallelujah. Sa ilang dedication maigsuon, sa ilang pagpanugyan, sa ilang pag-take risk maigsuon tungod sa ilang destiny. Hallelujah. Ang iyang destiny, nasayod siya maigsuon nga talitapos na ang iyang adlaw. Nasayod siya maigsuon sa kamatayon nga moabot kaniya. Nasayod siya nga moabot na siya sa destiny sa kinabuhi maigsuon pinaagi sa pagbato sa kamatayon. And so iyang gisulti maigsuon ang mga destiny sa mga tao sa Dios. Iyang gi-explain maigsuon. Hallelujah. Bisan si Abraham matud pa ni Esteban kinutlo maigsuon sa Genesis, iyang gi-quote ang Genesis chapter 12 verse 1 nga ang Dios nagsulti kang Abraham, lakaw ka
Go from your country. Sa ito pa maigsoon, dunay panawagan ang Diyos kang Abraham. Before nga si Abraham na imong amahan sa mga nasod, before si Abraham maigsoon gihatagad sa Dios og saad nga mahimong amahan ang iyang kaliwatan sa makadaghan sa bituon sa kalangitan, ang iyang kaliwatan sa makabaga sa balas sa kabaybayunan. Hallelujah! Ang Dios nagsulti kang Abraham, gawas ka gikan sa imong nasod. Hello? Take risk. Ang but pasabot maigsoon, kinahanglan nga imong bayran maigsoon. And sometimes ang bayad maigsoon sa destiny nimo dili sayon. Ang destiny ni Abraham aron siya mahimong amahan sa mga nasod dili sayon. Kinahanglan siya mugawas gikan sa iyang nasod. Si Abraham dili kabos. Si Abraham sa Ur of Chaldees maigsoon, usa sa mga inila nga dato maigsoon og adunahan sa ilang dapit. Doon na siya'y comfortable nga kinabuhi maigsoon. Nagpuyo siya nga hayahay sa kinabuhi. Paniining tungura ang Diyos nagtawag kaniya nga mugawas gikan sa kahayahay sa iyang kinabuhi. Ngadto sa destiny nga mas labaw pa sa iyang kahimtang. Paminaw mo, gitawag ta sa Dios karong buntag maigsoon. Amen. Kay dunay mas maayong destiny alang sa imong kinabuhi kaysa imong gihuna-huna. Dunay maayong dapit maigsoon alang kanimo nga ipahiluna ka sa Dios kaysa imong plano sa imong huna-huna. Kadausan nato nagplano man ta sa atong ugma. Nagplano ta kung unsay dangatan sa kinabuhi nato, sa atong pamilya, sa atong mga anak. Doon natay plano sa atong kaugalingong destiny. Apan sultian ta mo, ingon pa sa Jeremiah, God also has a plan for you. Plan to prosper you and not to harm you. Plan to give you hope and plan to give you a better future. Amen ba maigsoon? Mas maayo ang kaugmaon nga giplano sa Dios kanimo kaysa imong kaugmaon nga giplano nimo sa imong kaugalingon. Hallelujah. Ingon ang Ginoo, my ways are not your ways. My plans are not your plans. Magplano-plano ta maigsoon, mangita tagpaagi sa atong kaugalingon. Murag maghuna-huna ta nga mas bright ta kaysa Dios, mas maayo ta kaysa Dios, mas madiskarte ta kaysa Dios. Ngon ang Bible, there is a way, there is a plan that seems right to a man, but the end of that plan is death. Ang tumoy ni anang plano, ang tumoy ni anang panlantaw sa kinabuhi, ingon sa Biblia, kamatayon. Hallelujah. Ang maayong balita karong buntag nga akong isulti kaninyo nga ang Dios dunay mas maayong plano sa inyong kinabuhi kaysa inyong plano sa inyong kaugalingon. I-submit ang inyong plano sa Dios. Amen. Itugyan ang inyong kaugmaon sa Dios. Itugyan ang plano sa inyong kinabuhi sa Dios. Kay mas maayo ang iyang plano. Mas doon na maigsuoy panalangin ang iyang plano. Doon ay maayong kaugmaon ang iyang plano sa atong kinabuhi. And so, Abraham, ingon sa Bible, he obeyed God. He obeyed God. Instead nga siya maigsuon mo, magpabilin sa iyang comfort zone. Instead nga siya maigsuon, dili na mugawa sa kahintang sa iyang kasayon. Mao ni usahay ang lisod maigsuon kung kita makulong na, kung kita maigsuon malak down maigsuon sa atong comfort zone. Murag moabot na gani ang higayon sa atong kinabuhi maigsuon nga murag komportable ka na. Moabot sa imong kinabuhi maigsuon nga murag kontento ka na. Paminaw, mauna ang sugod maigsuon sa downfall sa imong kinabuhi. Kay nganuman ang Diyos maigsoon dili Diyos sa status quo. Dili ang Diyos maigsoon Diyos sa familiarity. Ang Diyos maigsoon Diyos sa pag-uswag o paglambo, pag-multiply, pag-bless sa imong kinabuhi.
30-fold, 60-fold, 100-fold blessing. Hallelujah. Amen. Ayaw lang kontento maigsoon nga sama kanianang baby eagle maigsoon sa iyahang pugaran, sa iyang nest. Nga diha sa iyang pugaran maigsoon kontento na ang baby eagle tungod kay kada adlaw ang iyang mother eagle maghatod kaniya og pagkaon. Igo lang siya magpaabot kung kanus amo abot ang iyang nanay nga agila nga magdalag pagkaon sa iyang hunahuna, gwapo nindot na ni nga kahimtang. Maglingkod lang ko sa akong pugaran, magpaabot kang mama nga maghatod og pagkaon alang kanako adlaw-adlaw. Nagdako na ang iyang lawas, nagtaas na ang iyang balhibo, apan pabilin gihapon siya sa iyang pugaran. Paminaw. Paminaw. Dunay dapit alang kanimo gawas sa imong pugaran. Amen. Dunay mas dako maigsuon nga dapit sa panalangin alang kanimo kaysa imong pugaran nga gipuy-an ni ining kabuntagon karon. Ang destiny maigsuon sa eagle dili pugaran. Ang iyang destiny maigsuon mao ang kawanangan. Amen. Ang lapad nga kawanangan maigsuon, dili ang pipila lang kadupa maigsuon nga pugaran ang iyang destiny. Nagtuo siya tungod kay komportable na siya, dinhi na lang ko. Di na kumulihok, di na kumugawas. Apan ang mamang agila maigsuon, doon na siya wisdom. Iyahang anak dili gusto mo gawas sa pugaran, kay murag hayahay na siya, komportable na siya, igo na para kaniya magpaabot sa panalangin adlaw-adlaw. Wa siya maigsoon mo bati og lapad pa nga dapit maigsoon sa kinabuhi ngadto sa kawanangan. Wa siya maikag ug wa siya maigsoon mahaylo ni adtong ubang agila nga naglupad-lupad maigsoon sa kawanangan para niya tama na ning akong pugaran. Apan ang mother eagle maigsoon, ang nanay agila, iyang gikuha, iyang gibunlot, ang tanan maigsoon nga kutson-kutson sa pugaran sa agila maigsoon, baby eagle. Iyang gikuha, kadto maigsoong mga dahon, hangtod ang nabili na lang maigsoon, kadtong mga sanga sa kahoy, nga mutusok na sa iyahang maigsoong lawas, unya, na mubati na siya discomfort, mubati na siya maigsoog kasakit, mubati na siya maigsoon og uneasy sa iyang kaugalingon, og napugos siya sa iyang kaugalingon nga mugawas gikan sa iyang pugaran. Paminaw mo, di gani mo mugawas sa inyong pugaran, ang Ginoo mo'y magpagawas ninyo gikan sa inyong pugaran. Hello? Nasulayin ninyo. Sulayin ninyo tulog-tulog lang diha sa inyong pugaran. Pagpaabot lang kung kanusa ang Diyos, ang Mama Eagle, kanunay magdalag pagkaon para ninyo. Gusto maigsoon sa Mother Eagle nga maka-experience sa iyang anak o kanindot maigsoon sa kawanangan. Doon na pa'y mas maayong destiny sa baby eagle maigsoon kaysa sulod sa pugaran. Karong buntag, tingali mo rag, unsa ni siya maigsoon, parabola. Hinaot ko nga masabtan nato maigsoon. Amen. Hinaot nga masabtan nato nga karong buntag maigsoon ang tumong o katuyuan sa Dios kanato. Mao nga kita maigsoon manggawas gikan sa atong pugaran. Amen. Dili ta magpabiling bata maigsoon, dili ta magpabiling nga masuso ingon sa Bible. Hinunoa maigsoon mamahimo kitang mag-uswag ug magtubo diha sa kahimtang, sa kahamtong sa atong espirituhanong kinabuhi aron ato maigsoon nga masinati ug matagamtam ang kadaugan sa Dios maigsoon sa panggubatan sa atong Kristohanon nga pagpangalagad sa Dios. Ato nang palakpakan ang atong Ginoo. Hallelujah. Dili hinatag kung dili hinaguan maigsoon nga kadaugan. Amen. Dili
kaayo exciting maigsoon kung hatagan ka og hatagan ka og trofeo maigsoon, nakadaog ka by default tungod kay maigsoon mo sipot ang imong kalaban mao nang nakadaog ka. Dili kaayo maigsoon exciting, dili kaayo maigsoon tingali murag honorable ang imo maigsoong victory. I-compare maigsoon kung ikaw nakig-away, kung ikaw nakigdumog, kung ikaw nagdula maigsoon, nagkapangus-pangus ka, nagkadugo-dugo ka, ugunya human ni ana maigsoon, nakaangkon ka sa kadaugan. Amen. Hallelujah. So gusto maigsoon sa Dios, ganiini kabuntagon, kita maigsoon mo sunod kaniya. Ingon sa Biblia, ang Ginoo nag-ingon kang Abraham, go from your country. Gawas ka gikan sa imong comfort zone. Gawas ka gikan sa imong kahimtang. Kay dunay mas maayong dapit nga akong ipadala ikaw. Ingon ang Biblia maigsoon, and I will bring you to a place whose maker and builder is God. Hallelujah. Amen. I will bring you to a place whose maker and builder is God. Dalhunta sa Dios sa atong kinabuhi maigsoon nga ang nagtukod, ang nagdumala, ang nagdesign maigsoon, dili kita apan ang nagdesign sa kinabuhi mao gayud ang atong buhi nga Dios. Palakpakan natong Ginoo. Hallelujah. Now the Lord said to Abram, get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto the land that I will show you. To the land that I will show you, and I will make you a great nation. Hallelujah. Dito maigsoon siya great sa Ur of Chaldees. Pero unsa siya great family, great individual, great person. Pero sa dapit sa Dios maigsoon, sa dapit sa Dios nga gidala siya ingon sa Ginoo, I will make you a great nation. Himuon ko ikaw nga usa ka dako nga nasod. I will bless you. I will make your name great and be thou a blessing. I will bless them that bless you, and him that curse you will I curse, and in you shall all the families of the earth be blessed. Dili siya mahimong blessing sa tanang panimalay sa tibuok kalibutan. Dili siya mahimong amahan sa nasod may kadasuran. Dili ang iyang kaliwatan mahimong sama kadaghan sa bituon sa kalangitan, sama kabaga sa balas sa kabaybayunan, kung wa siya mugawas gikan sa iyang nasod, gikan sa iyang panimalay, gikan sa iyang dapit. Hallelujah. Amen. But it take risk. Usay magunahuna ka, biyaan nako ning comfort nako, biyaan nako ning akong kahimtang sa kinabuhi, biyaan nako ning akong plano, biyaan nako ning akong tinguha, biyaan nako ning akong design sa kinabuhi. Yes, ingon sa Ginoo, biyae. Kaya nga naman, doon ay mas maayo para nimo o kini mao ang plano sa Dios sa imong kinabuhi. Ang destiny sa Dios nga iyang gihatod kanimo. And so, si Abraham maigsoon, grabe, gidala siya sa Dios sa pinakamaayong destiny sa kinabuhi niya. Ingon sa Biblia maigsoon sa dihang nagawas siya gikan sa iyahang nasod, sa iyahang maigsoong panimalay, sa iyang kadato, sa iyang kahimtang, nakadawat siya mas dako pagayon maigsoon nga panalangin sa Dios. And so Abram, verse 4, so Abram went. Paminaw, Abraham went. Hingsunod si Abraham maigsoon. Hinglakaw siya. Iya may isang gibayran ang bili sa iyahang destiny.
Mga igsoon ko sa Ginoo, dili libre ang atong destiny. Doon ay bayad, doon ay bili nga atong ibayad sa atong destiny. Amen ba magsoon? Hallelujah. And so, today, kung isulti nato magsoon, daghan nato nakadungog sa tingog sa Dios. Daghan nato magsoon nakabati na sa pulong sa Ginoo. Daghan nato naka-feel sa prompting sa Dios. Kana bang muragibagting na ang kampana sa atong kasing-kasing pinaagi sa pulong sa Dios maigsoon through His Holy Spirit. Ingon sa Bible, makigsulti ang Espiritu sa Dios sa atong espiritu. Amen. Ang Espiritu sa Dios makigsulti sa atong espiritu. Mao na ang prompting of the Holy Ghost sa ato maigsoon. Mudukdok siya sa atong kasing-kasing. Mutuktok siya sa atong kasing-kasing. Hantod kita mutubag maigsoon sa iyang pagpanuktok sa atong kasing-kasing. Panikasubo nako nga daghan Kristohanon, daghang mga tao sa Dios, daghang mga linuwas nining kabuntagon maigsoon that are missing, na sipyat nila, na miss nila maigsoon ang dakong kahigayunan, ang dakong panalangin maigsoon sa Dios sa ilang kinabuhi. Tungod kay gusto nila makita ang sum total maigsoon. Murag lump sum. Gusto nila makita ang kinatibuk-an maigsoon nga plano sa Dios before sila maigsoon mo take risk. Before sila maigsoon mubiya sa ilang panimalay sama kang Abraham, gusto usa nila tan-awon ang kinatibuk-ang hulagway maigsoon sa plano sa Dios. Paminaw mo, mosalig bata sa Dios sa atong kinabuhi maigsoon. Ang Dios magdala ka nato step by step maigsoon sa iyang plano sa atong kinabuhi. Adlaw-adlaw, bulan-bulan, tuig-tuig maigsoon, wa ta makakita sa unahan maigsoon sa atong kinabuhi. Ingon maigsoon sa Biblia, sa bata ka pa, ingon si Jesus kang Pedro, sa bata ka pa, ikaw ray magmato-mato sa imong kaugalingon, ikaw ray magbuot kung asa ka padulong. Dili ka gusto nga giyahan ni bisan kinsa. Dili ka gusto nga dunay mo guide kanimo along the way. Gusto nimo nga mulakaw ka sa kinabuhi sa imo lang kaugalingon when you were young. Ingon si Jesus, but now that you are old. Ingon sa Bible, imo nang you will stretch forth your hand. Imo nang ituyod ang imong kamot ug unya hiktan siya sa laing tao ug unya guyuron sa laing tao ang imong kinabuhi, ang imong lawas tungod kay ikaw tigulang na. Paminaw maigsoon, karong buntag gusto sa Dios ang atong obedience. Amen? Gusto sa Dios ang atong pagpanugyan. Praise God. Gusto sa Dios nga kita maigsoon sa mga hamtong nga maantigong magtugyan sa atong kaugalingon maigsoon nga kita maigsoon andam nga giyahan, andam nga dalhon maigsoon sa Dios sa destiny sa atong kinabuhi, step by step, precept by precept. Hallelujah. Di nato usahay masabtan. Dili usahay nato maigsoon makuha ang kinatubuk ang hulagway sa plano sa Dios. Apan hining kabuntagon ang Dios masaligan sa atong kinabuhi adlaw. Hallelujah. Day by day. Mao ingon si David, yes, even though I walk through the valley of death. Bisan maglakaw ko latas sa walog sa landong sa kamatayon, but pasabot maigsoon sa dalan sa Dios, sa dalan sa plano sa Dios, dili beds of roses maigsoon, dili lunlon mga bulak, dili kutson ang ato tumbal maigsoon,
usahay makatunog tag mga tunok, usahay makatunog tag mga bato, usahay makatunog tag mga sakit maigsoon sa kinabuhi, apan makalaom kita nga bisan sa kasakit sa kinabuhi, dili og dili kita pasagdan sa Dios. Nagsaad siya, I am with you all the way. Hallelujah, all the way. Tanawa, ako magauban ka ninyo hangtod sa katapusan sa inyong mga dalan. Biyaan ka man sa imong asawa, biyaan ka man sa imong bana, biyaan ka man sa imong mga anak, biyaan ka sa imong ginikanan, apan ang atong Diyos, dili og dili mo biya kanimo. Praise God. Praise God. Mao nga mapakyas nato maigsoon ang dako nga mga opportunities sa kinabuhi. Kung wa lang mo gawas si Abraham maigsoon, paminaw mo. Kung si Abraham gisayangan sa iyahang kahimtang sa Ur of Chaldees, kung si Abraham maigsoon naghunahuna nga malugi siya, kung siya maigsoon musunod sa Dios, dili siya mahimong amahan sa mga nasod. Dili siya mahimo maigsoon nga amahan sa atong pagtuo. Tingali si Abraham maigsoon, dili mapatik ang iyang pangalan sa kasulatan. Apan tungod kay siya mituman maigsoon, siya maigsoon miangkon og midawat sa iyaha maigsoong kapildihan, iyang losses maigsoon, ang iyang wealth sa Ur of Chaldees, ang iyang higala, ang iyang kabtangan sa Ur of Chaldees maigsoon, tingali na pildi kadto sa iyahang pagsunod maigsoon sa tawag sa Dios. Apan ato nakita maigsoon nga mas dako ang panalangin sa Ginoo kaysa butang nga iyang gibiyaan sa Ur of Chaldees. Hallelujah. Paminaw, mutuman gani ka sa Dios, mas dako ang imong madawat nga panalangin kaysa imong gibiyaan maigsoon. Praise God. And so, God is not about comfort. It is not about comfort. Magunahuna ta maigsoon tingali ang Dios interesado sa comfort. No. Walay problema sa Dios. Ingon sa Bible, He owns the 1,000 cattle and the 1,000 hills. Gold and silver is mine, says the Lord. The earth is mine, says the Lord. Ayaw tutuki ang panalangin, ayaw tanawa ang blessing maigsoon sa kinabuhi. Dili na problema sa Dios, kay ang Dios mo'y tag-iya sa linibong kabakahan, sa linibong kabukiran. Ang Dios mo'y tag-iya sa bulawan o sa salapi. Amen. Ang Diyos mo'y tag-iya sa kalibutan, dili suliran sa Diyos ang panalangin, dili suliran sa Diyos ang kadagaya sa kinabuhi. Ang gusto lang sa Diyos ang atong obedience kaniya o sa iyang pulong. Ang atong pagtuman maigsoon sa iyang mando kanato. Ang atong pagsalig o ang atong pagtuo kaniya. So usahay, dili ta mo gawas maigsoon sa atong nest tungod kay wa tay salig maigsoon sa atong mother eagle. Usay di ta mo gawas maigsoon sa atong nest tungod kay maigsoon sayangan ta sa comfort maigsoon nga atong ma-experience sa atong gamay nga nest. Pero karon baliko nako maigsoon, ang Dios interesado sa imong pagtuman, sa imong obedience. Mao na ang interest sa Dios sa imong kinabuhi. Doon na ba'y mga issue sa atong kinabuhi karon nga atong panggipungan? Doon na ba'y issue sa atong kinabuhi nga hangtod karon maigsoon murag ikaw lang gihapon ang nagbuot? Doon na ba'y issue sa atong kinabuhi nga wa pa nimo itahan o itugyan sa Dios ang iyang gipangayo alang kanimo? Karong buntag maigsoon ayaw pagduha-duha. Ang Dios nga nagsulti kanimo, siya usab mo provide kanimo. Pagpaki ang Diyos maigsoon. Hallelujah, hallelujah. Gusto sa Diyos nga kita mohunong na
sa tanan nato nga alibay, muhunong sa tanan nato maigsuon nga excuses sa kinabuhi. And we just go. We just go. Tama ng mga excuses. Tama ng mga alibay. Tama ng mga katarungan maigsuon nga ikaw dili makabuhat sa gusto buhaton sa Dios alang kanimo. Tama na maigsuon. Daghan tag alibay. Sa atong pag-alagad sa Ginoo maigsuon, ubay-ubay na ang mga katarungan nga atong gisulti sa Dios aron kita dili makatuman sa iyang pulong. Tama na maigsuon. Karong buntag ako naghagit kanato. In simplicity sa ato maigsuong obedience, let us just go. Amen. Mulakaw lang ta maigsuon. Mutubag lang ta sa gisulti maigsuon sa Dios. Matthew chapter 8 verse 19 to 22, and there came a scribe. Kining scribe maigsuon, mao ni sila ang mga sekretary sa temple, mga religious individuals maigsuon nga nagwork sa temple. And this scribe said unto Jesus, Teacher, I will follow you. Muuban ko kanimo, musunod ko kanimo, gusto ko mahimong Kristiyano, gusto ko mag-alagad kanimo. I will follow you whithersoever you goest or thou goest, bisan asa ka moadto. Jesus said to him, listen, makita sa Dios ang kasing-kasing sa tao. Amen ba? Amen ba? Ang tao nagtanaw sa gawas, pero ang Dios nagtanaw asa sa kasing-kasing. Alright, gitanaw sa Dios ang kahimtang sa kasing-kasing. Dili siya magbasa sa atong gisulti. Dili siya maigsoon magbasa kung unsay ato maigsoon gisulti sa atong mga baba, apan iyang gitanaw direktamente ang unod sa atong kasing-kasing. Amen. Ang pananaw sa Dios, ang mga mata sa Dios mulagbas bisan sa atong kasing-kasing. Mulagbas bisan sa gilayon sa atong kahimtang karon. Kamong naa sa likod ni ining panagtigom, makita sa Dios ang inyong kasing-kasing. Ang issue sa atong kasing-kasing maigsoon. Kini nga eskriba, kini nga religious person, ingon siya, Lord, I want to follow you. Gusto kong muuban nimo Ginoo. Gitanaw sa Dios ang iyang kasing-kasing. Wa niya paminawa kadtong term follow you. Sahay daghan tag istorya maigsoon sa simbahan. Lord, kamatay ko nimo Ginoo. Lord, tugyan ako kinabuhi nimo. Ginoo, di na mamati sa atong gisulti, mutan-aw na lang Ginoo ang Ginoo sa atong kasing-kasing. Amen. Usay malimbungan pa ta maigsoon sa atong madungog, pero dili ta malimbungan sa tinuod nga kahimtang sa atong kasing-kasing. Pursi kung ang Dios imong pangutan-on, dili siya nagdepende sa imong gisulti. Di siya nagdepende sa imo maigsoong gibungat sa baba. Apan ang Dios maigsoon nagtan-aw sa kasing-kasing. And then Jesus sunod kang Jesus. Libreng kaon, libreng tambal, libre tanan maigsoon nga gikinahanglan. Unsay tubag ni Jesus, ang mga milo dunay mga bangag nga ilang kataguan. Ang mga langgam dunay langit, dunay dapit nga ilang kabatugan, kapapahulayan. I mean, apan ang anak sa tao walay dapit nga magapahulay ang iyang ulo. But pasabot ni Jesus, ang pagsunod sa Ginoo dili, ang issue sa pagsunod ni Jesus dili tungod sa comfort maigsoon. Hello. Ang pagsunod ni Jesus maigsoon dili tungod kay kita makadawat og comfort. Dili maigsoon. Kung ang imong kasing-kasing naghuna-huna nga makabenepisyo ka, kung sa imong kasing-kasing naghuna-huna makaginansya ka, kung ikaw mag-alagad musunod sa Ginoo, nasayop ka. Ingon si Jesus, ang milo walay bangag nga iyang kataguan. Alright.
Doon na siya bangag nga iyang kataguan, ang mga langgam sa langit, doon na siya salag nga iyahang kapuy-an, apan ang anak sa tao. Ingon sa Biblia, wala siya dapit kapahulayan sa iyang ulo. So, nakasabot, maigsoon, ang iskriba ni ini. And another man came to him and said, Lord, suffer me first to go and bury my father. Gusto ko mahimong imong tinunan, Ginoo, pero ilubong usa nako ang namatay nako nga amahan. Which is good. Kini maigsoon nga batasan o kinaya maayo kini paghatag respeto sa amahan nga namatay. Kung dunay mamatya nato maigsoon tingali mamatya amahan sa akong papa pagkamatay niya, ang tanan nako igsuon dito sa Japan. Silang tanan maigsoon, unom sila, pito sila. Walumi, ako rin nabili dito sa Pilipinas. Silang pito maigsoon. Miuli gayod din sa Pilipinas. Aron maigsoon pag tambong sa kamatayon o paglubong sa akong amahan. Ingon anak kabililhon maigsoon ang atong mga pinalangga sa kinabuhi. Bisan unsa ta kalayo, bisan unsa maigsoon ang distansya, gusto nato ipakita ang ato maigsoong simpatiya, ang atong pagbati maigsoon sa atong mga pinalangga sa kinabuhi. Pero unsay giingon ni Jesus? But Jesus said to him, let the dead bury their own dead. Tuguti nga ang mga patay mo'y maglubong sa ilang mga minatay. Sa ato pa kung ang imong concern, mahitungod lamang ni anang mga butang nga giilas sa Dios nga kana patay nga pagbati. Patay nga commitment. Tinuod man na. Usahay, maita manulti, basta kay naitaw na din sa atubangan sa entablado, na ilungon diha, o niya, maghimo eulogy. Ang tanang isulti, mahitungod diyan ang tawhana, puros good maayo. Buutan good ang tawhana. Pero bisag unsa ka barumbado, bisag unsa ka balasubas nga tao maigsoon, mahimo gyud siyang buutan, panahon maigsoon sa iyang kamatayon. So ingon si Jesus, patay. Mga patay nga mga kalihukan, huna-huna, ingon sa Biblia, dili na kaayo, dako og bili. Pasagdi ang patay nga lubngon sa mga patay. Ang mga minatay ilubong sa mga minatay. Hallelujah. So mauni ang gisulti ni Jesus maigsoon mahitungod sa buot musunod kaniya. Musunod ka sa Ginoo, ang term sa Dios dili sayon. Amen. Amen babagsoon. Mo nang usahay dili ko makabasol. Adunay mga Kristohanon mo back out, backslide. Dili ko makabasol. Usahay makaingon ko kada tungod sa kadako sa bili sa pagsunod sa atong Ginoo. Dili nato usahay maigsoon ma-afford ang price, ang bili maigsoon aron kita mosunod kang Hesus. Mutalikod kita maigsoon. Usa ka tawo siya, Lord, gusto kong mahimong imong tinunan. Ginoo, mosunod ko kanimo, Lord. Nakita sa Ginoo ang iyang kasing-kasing nga siya after sa material nga butang. Balik ko na po nako, ang Ginoo nagtan-aw sa kasing-kasing kadtong rich young ruler, batanon, dato maigsoon nga tao. Gusto siyang musunod sa Ginoo, gusto siyang makumplito ang iyang kinabuhi. Dato siya, ruler siya, plus pagayo disciple siya ni Jesus, kumplito na ang iyang pagkatao. Pero nakita ni Jesus ang greed. Nakita ni Jesus ang kadalo sa iyang kasing-kasing. Ingon si Jesus, kung musunod ka kanako, ibaligya ang sinako nimong humay sa imong budiga, ihatag sa mga kabos, unya human na nimog hatag apud-apud sa mga kabos sa imong halin, ingon siya, sunod ka kanako. Unsa ingon sa Biblia, nasubo ang taong dato. Ug unya mitalikod siya ug wala na mosunod sa atong Ginoo. Tungod kay siya dato man. So ang bahandi maigsoon kadtong iyang
gugma sa bahandi maigsoon mao ang gidil sa Dios. Dili pwede maigsoon nga ikaw musunod sa Ginoo nga sa imong kasing-kasing do nakapay kadalo o kahakog sa mga butang ni ining kalibutan. Hello. So mo na iyong kuusahay, dili ko makabasol. Doon ay mga nag-backslide, doon ay mga nagtalikod sa pag-alagad sa Ginoo, dili nila kayang bayran maigsoon ang bili sa pagka-tinunan ni Jesus. Makaingon ko, tingali, diha na lang sila kutob. Tingali, wa sila igo gayod nga kusog, wa sila igo nga commitment aron ilang ibayad sa pagsunod sa Ginoo. I tell you, kinahanglan ang atong panahon, time, ang atong treasure, ang atong talent sa maigsoon. Tulo kati, time, treasure, and talent. Atong ihatag sa Ginoo aron kita mahimong iyang tinunan. Pagpaka nato ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. Panahon, atong panahon. Usay mo yung ako ning panahon. Ngayon ang Ginoo, ako mapuning panahon. Sa atong pagsimba, dili ba kini nga panahon iya sa Ginoo? Amen. Iya ni sa Ginoo. Sa tinuod lang ang tanang panahon iya sa Ginoo. Siya mo'y naghimo maigsoon sa adlaw. Siya naghimo maigsoon sa 24 hours. Unsa man lang tagibutang lang ta sa Dios sa panahon maigsoon aron kita maka-enjoy sa binuhat sa Dios nga panahon. Pero nganong karon ato ang kunon man ang panahon nga atong panahon na di man na imo, iya man na sa Dios. Nga na Ginoo, duha lang ka oras sa Domingo, maglisod pagitag anhi maigsoon on time. Usay mga late pata. Usahay, doon natay mga activities maigsoon sa church, di pagita makatambong. Ang atong rason maigsoon, busy kita. Meaning busy, wa tay panahon. Ingon anak ta maigsoon kahakog og kadalo sa panahon nga iya sa Dios. So makahatag ba ta sa atong panahon? Amen. Makahatag ba ta sa ato maigsoong talent? Alright. Sa atong abilidad sa Dios. Makahatag ba ta sa atong treasure, bahandi, maigsoon, alang sa kahimayaan sa Dios. Ta ako maning bahandi, ako may gatrabaho ini. Pero kung panalita, maigsoon nagluya ka, naglubog ka sa banig, makatrabaho ka. Kung di ka hatagan sa Dios, maing lawas, hatagan ka maigsoon o sweldo. Ang tanan maigsoon, iya sa Dios. O gusto sa Dios, nga atong ilhon kini. Ihatag nato ang tanan natong panahon, ang tanan nato maigsoong talento, o ang tanan nato maigsoong bahandi, alang sa kahimayaan sa Dios. Atong ipalakpakan ang Ginoo maigsoon. And then, tingali last maigsoon, dagan-dagan pa ni pero last, Matthew chapter 14, verse 25. And in the fourth watch of the night, he came unto them, walking upon the sea, Jesus Christ. Naglakaw siya maigsoon sa dagat. When the disciples saw him walking on the sea, they were troubled. And saying, it is a ghost. They cried out for fear. Basta na gani, maigsoon doon na mga commotion, doon na maigsoon mga bagyo sa kinabuhi, doon na problema, suliran, maigsoon sa kinabuhi, di na ta makaila kang Jesus. Ang mga disciple maigsoon, pagtanaw nila kang Jesus Christ sa panahon sa bagyo, abat ang ilang nakita. Alright. Dili na sila maka-identify maigsoon kang Kristo, nga matud pa ni Jesus, ubanan ta mo sa kasayon o sa kalisdanan, sa kinabuhi o sa kamatayon, sa kangit-ngit o sa kahayag, ubanan ko kamo. Alright. Pero nalimta nila maigsoon, kaya nga naman, naa sila sa taliwala, sa problema, sa kahimtang maigsoon. Abat, sigit sila, it's a ghost. Why? Because of their fear. Basta naanay kahadlok, naanay kabalaka sa kinabuhi, maigsoon, mausab na ang image ni Jesus sa atong kinabuhi. Mausab na, maabat na siya. Because of fear. Amen. Okay. But straightway Jesus
spake unto them, saying, Be of good cheer. It is I, be not afraid. It is I, iya maigsoon, gipaila-ila. Ako kini, every time, ang Ginoo maigsoon, magpaila-ila kanato sa panahon sa atong kakuyaw. Sa panahon sa atong panginahanglan, sa panahon sa atong problema, panahon sa atong kakulangon, kanunay ang Diyos magpaila-ila. It is I. Amen. Pila pa ila-ila sa Diyos nga gikinahanglan maigsoon para dili ka mahadlok sa kinabuhi. Praise God. Ako, wa pa man ko vaksine. Ang uban na baksina nagkalima, kaunom. Human sa booster, tusok na po. Sige, tusok. Puno na og medisina ilang lawas maigsoon. Pero usahay, mag-ubo-ubo man. Doon ay gibaksina na niya, nagkaon mi, uban kustubangan. Sabi noon nga, imbis nga, insakto nagbaksin, grabe na mag-hukal. Pero yung ko, Lord, salamat sa Ginoo. Bisan sa akong edad, bisag wa ko mabaksin maigsoon, pero kanunay ko nakaila sa Dios nga siya mananambal sa akong lawas maigsoon. Wala og dili mausab ang pangalan sa atong Ginoo nga siya mananambal sa atong balatian. Sahay adto ta kang Uncle Google. Search dahil ta maigsuon. Kay si Uncle daghag tubag sa atong mga pangutana, unsay mga symptoms, pagsulti ni Uncle, ala, mauman ni, taod-taod maigsuon, naghigda ka na, padung ka na mamatay. Kay si Uncle nagsulti nga mauna ang imong kahimtang. Bisag wa kay cancer, na cancer ka maigsuon, kay mato di Uncle Google, mauna ang symptom sa cancer. Maigsoon, dili ko muadto ka Uncle Google. Muadto ko maigsoon sa pulong sa Ginoo. Kay tinuod ang pulong sa Dios. By His wounds, I am healed. Hallelujah. Praise God. Wala mo mahibaw din simbahan kung pila na kabalatian ako magsog judo sa milabay mga buwan. Daghang mga sakit sa lawas. Wa mo masayon maigsoon. Sukad sa akong pagkakristohanon hangtod karon, wa ko maigsoon ma-confine sa ospital. Wa ko makapacheck up maigsoon sa doktor. Ngano man, kay doon ako'y banggiit ang doktor maigsoon. Nga nagtuo ko labaw kambisan kinsang doktor maigsoon dinhi sa yuta o sa kalibutan. Hallelujah. Ay lang ko ninyong sunduga. Ako ra ni. Ako ara ni. Kamu bahala na mo sa inyo. Ija-ija rata. Basta para nako maigsoon, wala mausab ang pangalan ni Jesus, ang gahom ni Jesus, o ang saad ni Jesus maigsoon. Nagpadayon gihapon. And so, it is I. Ingon si Jesus, it is I. Iko, yes Lord, ikaw bitaw na Ginoo. Nahibaw ko Lord. Gikan pa sa sinugdanan sa akong pag-alagad, nakailan ako nimo Ginoo. Og dili na mausab ang akong pag-ila kanimo. Sa bisan unsang kahimtang sa kinabuhi, dili mausab ang akong pag-ila sa akong Ginoo Kristo. Nag-agi ko mahigsoon og kapobrehon, nga grabe nga kapobrehon, tingali way usa ka ninyo nakasinati sa kapobrehon nga ako na sinati mahigsoon. Pero sultian ta mo, wala mausab ang akong pag-ila ni Kristo sa akong kinabuhi. Praise the Lord. It is I, be not afraid. And Peter answered him, said, Lord, if be thou, kung ikaw na Ginoo, bid me to come unto thee upon the waters. Kung ikaw na Ginoo, then prove yourself. E basig, impostor ka. Basin dili ka mao si Jesus, kaya among nailhan nga Jesus, milagruso nga Jesus. Kung ikaw kini Lord, ingon siya, Ginoo, pakit ako. Alright. I-prove ka na ako, Ginoo, nga imo kong ubanan sa akong kinabuhi diha sa kalisdanan.
Diha sa mga butang imposible sa kinabuhi sa tao. Tell you, imposible sa tao maigsoon nga maglakaw ibabaw sa tubig. Law of nature maigsoon, dili pwede nga ang tao mulakaw ibabaw sa tubig. Maunlod ang tao tungod sa balaod sa kinayahan. Amen. O ingon si Pedro, Lord, kung ikaw na Ginoo, nasayod ko, gabisan ang kinaiyahan, muyukbo kanimo. Bisan ang balaod, Ginoo, sa kinaiyahan, muhatag og saludo kanimo. Dili makadulot ang balaod sa kinaiyahan sa imong gahom, Ginoo. Busa nako, bid me, tell me, come, and I will go. Grabe nga challenge. Gaunahon ang Ginoo. Tanawon ta. Alright. Ang iyang destiny ni adto nga tayo maigsoon. Ingon si Jesus, Peter, paminaw. Ingon ang Bible. And he said, Peter, come. Paminaw. Peter, come. Kung si Juan maigsoon, hiambak sa dagat. Paminaw. Kung si Juan maigsoon, hiambak sa dagat, makalakaw si Juan? Dili. Kay kinsa may palako ni Jesus? Si Pedro lang. Kadto nga deal maigsoon, kadto nga dealing sa panahon maigsoon ni Jesus, dili para sa tanang disciple, apan kang Pedro lamang. Ambot pasabot maigsoon, pamina mo sa atong destiny, doon ay klase-klase, doon ay kinaiya, doon ay tagsa-tagsang panahon nato maigsoon sa dealing sa Dios sa atong kinabuhi. Inig mo abot ang adlaw nga makadungog ka sa tingog ni Jesus, come. Hallelujah. Step out. Ambak maigsoon. Kaya nga naman, that will be the day of your victory. Mauna na maigsoon ang adlaw sa imong kadaugan. Mauna na ang adlaw maigsoon, hallelujah, sa talagsaon nimong kasidatian sa Dios. Mauna ang adlaw maigsoon sa gahom sa Dios nga ipadayag sa imong kinabuhi. Atong palakpakan ang Ginoo. Peter, hallelujah. Jesus said, come. Peter, come. And Peter went down from the boat and walk upon the waters to come to Jesus. Hallelujah. Mga igsuon ko sa Ginoo, dinhi ato nakita nga na-experience ni Peter maigsuon ang power sa Dios, ang gahom sa Dios, sa diha nga iyang gilakang, ang iyang tiil maigsuon, gawas sa sakayan. Ang agila maigsuon, naka-experience siya sa paglupad sa kawadangan, nakasinati siya sa kalipay maigsoon o kahawag sa panalangin sa iyahang maigsoong kinabuhi sa diha nga migawas siya sa iyahang pugaran. Si Pedro maigsoon nakasinati sa gahom sa Dios sa dihang migawas siya sa iyahang sakayan. Paminaw mo, doon ay dagkong butang sa kinabuhi nga moabot kaninyo kung mugawas mo sa inyong pugaran. Kung mugawas mo sa inyong sakayan. Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Karong buntag maigsoon, ang akong challenge nato, di ta magpabilin sa atong kahayahay. Di ta makapabilin sa atong safety maigsoon, sa koral sa atong safety. We will take rest for our destiny. Atong bayran maigsoon. Bahalag unsa ang losses, bahalag unsa maigsoon ang bili, bahalag unsa maigsoon ang alkansi, bahalag unsa maigsoon ang kahimtang, katawan ta sa mga tao maigsoon, biay-biayon ta sa ato mahigala, bahala na maigsoon. Ang importante nga kita milakang maigsoon sa destiny sa ato makinabuhi. Atong palakpakan ang Ginoo. Dunay mas maayo pa maigsoon kahimtang sa kinabuhi kaysa imong kahimtang karong buntag. Doon na pa'y mas maayong dapit sa imong kinabuhi kaysa dapit nga imong nahimutangan ni ining kabuntagon. Hallelujah! Tubaga,
ang panawagan sa Dios sa imong destiny. God bless us all. Pakpakan nato ang Diyos, ibalik na ako ang panahon sa nagdumala sa service.